ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan adunay usa pa ka LPA nga nagdanga-danga pagsulod sa PAR sa mga mosunod nga adlaw. Katapusan nga nasigpatan ng LPA sa gilayon nga 1,850 kilometers sidlakan sa southeastern Luzon. Matod sa Pag-asa, wa ipadaplin ang tsansa nga mamahimo kini nga bagyo. Apan padayon nga miabot ang extension o hinungaw niini sa ubang bahin sa nasod. Nagpasulabi usab ang habagat ug posible usab ang thunderstorms sa uban pang mga lugar sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, uwano ng ubang dapit sa Samar ug Leyte provinces. Adunay hinay ngadto sa kasarangan nga uwan apan posible gihapon ang kalit nga pagbundak sa uwan kuno galing magka-thunderstorm. Ang ubang lugar sa nahabilin nga mga bahin sa nasod sama sa Luzon ug Mindanao, posible usab nga uwanon. Busa pabilin nga alerto kanunay.